Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos Kapitulo 10, versikulo 17 ngadto sa 27. Sa diha nga mulakaw na unta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya, miluhod sa iyang atubangan ug nangutana, "Maayong magtutudlo unsa may kinahanglan akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon?" Nangutana si Jesus kaniya, "Nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pagbutang-butang, ayaw panglimbong, tahura ang imong amahan ug inahan." Mitubag ang tao, "Pagtutudlo, nagtuman ako ni ining tanang sugo, sukad pa sa akong pagkabatan-on." Bitutok si Jesus kaniya uban sa gugma ug namulong, "Usara ka butang ang kinahanglan nimong buhaton. Lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nganhi ug sunod ka nako." Sa pagkadungog sa tao niini naguul siya og masulubong mibiya kang Jesus tungod kay dato man siya kaayo. Milingi si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon kanila, "Lisod gayud alang sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios." Nakurat ang mga tinun-an sa pagkabati nila niini apan mipadayon si Jesus pagsulti, "Mga anak, lisod gayud ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamelyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa pagsulod sa usa ka dato ngadto sa gingharian sa Dios." Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinun-an ug nangutana sila kang Jesus, "Kun mao kana, kinsa raman di ay ang maluwas?" Itan-aw si Jesus kanila ug mitubag, "Dili kini mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios. Kay ang tanan mahimo gayud sa Dios." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.